Gideklarang dead on arrival sa doktor sa usa ka ospital ang usa ka negosyante nga gipusil sa wala mailing armado bandang alas 3:50 kagahapon sa hapon sa Quezon Avenue, Poblacion 6, Midsayap, Cotabato Province. Sumala ni Police Corporal Regine Docosin, miyembro sa Midsayap PNP, nadunggan niya mismo ang pagkapusil. Diyang iyang girespondihan, nakita na lang niya ang biktima nga gilang si Bonbon Sindatok Edsla, 53 anyos, negosyante, residente sa Dato Piang, Maguindanao, nga nagkadugo na sulod sa iyang sakyanan nga pick-up. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, nadawtan og sakyanan ang biktima duol sa usa ka gasolinahan sa lungsod, nga iyang gisusi og pagsakay niini og balik. Giduol kini sa nakahud og jacket, naka-short pants, naka-face mask nga mga armado og gipusil sa makadagang higayon ang biktima. Human sa krimen, daling misibat ang armado sa Poblacion 5. Gipaningkamutan karon sa mga pulis sa Midsayap nga imbestigahan ang kaso ug masubay ang tinuod nga motibo sa krimen. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.